Sakay mo. Che? Che ba? Che. Dili sa kun kutsilyo. Sa? Kutsilyo rin. Laban, eh, basta rin na to sunod si Mana ba? Wow naman! Asa pa nimo, asa man ta maghanimon, asa man po nimo plano dadon? Pilion tigda. Sa imong gusto, Canada o sa Paris. Sa Paris lang, lab. Ganahan ka sa Paris. Oh, ganahan ka sa Paris. Sa mo imong giganahan to? Mao ra sa good sama ra good good. Daghan tao pero ang nakaalahi lang ang ilang tao no tag-ask ayo. Kung gusto ko mo patong ato sa kapatay ato silang tower. Oo, kung taas kayo. Mo patong ko ngadto na gusto ko mulayat iuna nako akong o. Ayaw sa tanan lang. Imo ko dadon kadto. Dadon tika dito. Adto ta dito mahanimon. Oo, basta love. Ah, nanay gyud na ngadto. Nanay gyud ko ni kalam. Samdi ay. Unya inig kasusikan ni bisarin na to asa masad ta? Ah, kining kuwan. Ah, kuwaon niya tikag balik dito. Unso? Sal! Tay, tay, Bukloy! Sa lagha, sa dulong si Tatay Bukloy ha. Ay! Ah, mayo. Tapon. Kamay ko sa dere. Dayuhan. Dayuhan ba na? Kaya sa trabaho niya. Trabaho. Ipabuldo sa mga din ha. Kay kamay ko sa sing na maka helper tag. Nadaghan. Ug mayo mga katrabaho tag kuan ni. Sa kanang naman ay mga kahoy din nga mga tuluan. Oh. Okay, kaya mo na itong ano. Ang adukta ang mga kahoy diyan mga tumba diha. Pwede mo sa atong himog sa parteng lat. Pahay ko yan. Ay sa pa niya. Ako bili para kay tagpo. Yar, ako bilid nimo. Ako ba? Dili kay nanay. Wow, nanay. Yung mga storya ha. Inutsing ba? Mo ako sunod. Sabi, kinutahan ko di kay kaday. Yut sigot. Sakay mo. Che? Che ba? Che. Dili sa kun kutsilyo. Sa? Kutsilyo rin. Kayo eh. Bilib ko rin, bilib. Sa na inyong istoryahan Ay, wala boy. Nagkuha ni kay nangita lagi sa trabaho lagi. Day, gupahan mo day, oy. Someday ay na. Mamili bagay tag dito. Murag ikaw Ah, good. grabe. Nakatunong jud gani day nga. Buotan kini nga pagkakonsehal dinhi sa mong barangay day. Kubutan kay na oy. May kay panitan. Unsahan? Panitan. Panitan Ayo, gud. sa tuon mo rin saging na kay panitan. Kining kuwan. Kuwaon niya tikag balik dito. Unso ah? Palasan jud ka. Panitan. Ayo, sa tuon mo rin saging na kay panitan. Ayo sa tuon.